Tabukta sa silingang rehiyon, wapakaidagsaa sa mga tao pipila ka mga dagkong sementeryo dito sa Eastern Visayas. Apan gipangandaman ang pagdaghan sa mga tao karong hapon o karong gabi. Ano ang report? Dili pa kaayo daghan ang mibisita sa samaang sa Ormoc City Public Cemetery ganihang buntag hangtod udto karong adlaw. Apan gipangandaman sa kapulisan o sa Ormoc City LGU ang pagdaghan sa mga bisita maong gipakatap ang kapulisan og force multiplier sa mga samaang. Matod ni Ormoc City Police Office Director Police Colonel Melvin Rico Hermoso, kapin sa 300 ang gipakatap sa samaang sa Ormoc, apil na dinhi ang force multiplier. Gimuntar ang command post o gipakatap ang siyam ka mga emergency stations palibot sa sementeryo. Adunay gitanyag nga libreng sakay og nagpatuman usab og kabag-uhan sa dagan sa trapiko. Sa Ormoc Memorial Gardens aduna nay pipila ka mga pamilya ang nagbutang og mga tent ug aduna sa gimuntar nga food bazaar. Samtang mingaw pa ang mass grave sa Ormoc flash flood. Naandan na sa mga litenyo nga matag Nobyembre 2 ang pagdagsa sa mga samaang aron managod. Gilauman sa kapulisan nga modagsa ang kapin sa 10,000 ka mga tawo sa mga sementeryo sa Dakbayan. With the support and active participation and community engagement of the Ormocanons, we are generally peaceful and hopefully, madayon lang ta. Karong hapon hangtod gabi, gipangandaman ang pagdagsa sa mga mobisita sa duha ka dagkong sementeryo sa Giwan Eastern Samar. Sa Sulangan Catholic Cemetery, menos pa ang mibisita kaganihang buntag. Nagpadayon pa ang pipila sa paglimpyo o pagpintal sa ilang panteon. Susama usab ang sitwasyon sa Giwan Catholic Cemetery, ang pinakadakong pampublikong sementeryo sa Giwan Eastern Samar. Dili pa usab ing anak kadaghan ang mibisita sa Yolanda Mass Grave sa Holy Cross Memorial sa Tacloban City. Samtang naginahinay na usab sa pagpangabot ang mibisita sa Palulete Public Cemetery. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak.